Ang imong pagkabuutan, butangig utlanan. Ayaw itugot nga hutdon imuhang kusog. Kay nay ubang tao, mag-best actor, mag-best actress, magdrama, ilaron ka para makuha nila ang ilahang gusto. Ang pagkabuutan, dapat ato ang i-balance. Ato ang timbang-timbangon sa atong kaugalingon nga dili ta mahutdan og kusog ug dili ta maabusaran. Kay nay ubang tao, abusaran imuhang kamaayo. Dramahan ka, mag-best actor na ospital daw, nagkasakit daw, pero dili tinuod. Unya ikaw dali ra ka maluoy, mataranta pud ka. Para gusto nimong maluwas sila, imuhang ihatag tanan nimong sweldo, imuhang isakripisyo, imuhang kaugalingon, bisan halos wala na kay makaon. Unya ang taong imuhang gitabangan, hayay o kahimtang. Ikaw nagkayod sa init panarbaho, paningkamot, unya ang taong sigig drama-drama nimo, pangayog tabang, hayahay ang kahimtang. Hutdon imuhang kusog, maluya ka sa pagpaningkamot nga walay naabot. Tinuod ni nahitabo sa ubang OFW. Tanang hinaguan, ihatag sa tao nga kusog kayo mo drama. Unya ang OFW nag-antos. Dali ra maluoy, isakripisyo in taon ang kaugalingon. Halos walay makaon. Magmantener siya itlog, dilata, noodles, para lang iyang matabangan ang tao. Unya moabot ang panahon, wala na siya mahatag, kaya nahurot na iyahang kusog. Dauto na siya. Siya na himuong dautan. Himuon siyang dautan sa mga taong mapahimuslanon. Walay kaluoy. Mga abusado. Ang imong pagkabuutan, butangi gyud nag-utlanan, boundaries. Timbang-timbanga ang sitwasyon. Tanawag maayo, kinanglang maging observant ka sa taong deserve tabangan. Ayaw itugot nga hutdon imuhang kusog sa tao nga kusog kaayo mo paikot. Gamita imuhang tingog sa pagdumili, hinumdumi imuhang kaugalingon sa pag-prioritize. Unya, piliya ang taong deserve sa imuhang kabuutan. Amping, God bless you.